inubanan ni Teacher Jasmine Mascardo ug Evangelist Norilyn Sanson of Music Generation Band, music team of Cornerstone Believers Church Worldwide Ministries Incorporated. Wala ka pa mataw, ikaw gipangana, ang matagluha mo, pinihon ka niya, tungod sa gugma niya, anak ihatag niya, kibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Kali sa buhat mo, naging kumakan, halay binuhatan, sa gugma mo bagan, tungod sa gugma niya, anak ihatag niya, gibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Kamay ka mag-asa, kinabuhit aron, dugmog pag-ayo, kahong sa pulong niya, kahong sa dugo niya, ibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Sa buhat mo, nagikumakan, halay binuhatan, sa gugma mo baga, kay tungod sa gugma niya, anak ihatag niya, ibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Kinabuhit aron, dugmog pag-ayo, kahong sa pulong niya, kahong sa dugo niya, ibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Dangog kaniya, kamay ka mag-asa, kinabuhit aron, dugmog pag-ayo, kahong sa pulong niya, kahong sa dugo niya, ibuhat ang tanan mo, doon lang ka. Kahong sa pulong niya, kahong sa dugo niya, ibuhat ang tanan mo, doon lang ka. May buntag dakbayan sa Dumaguete ug sa ato mga suking tigpaminaw sa tibok Negros Oriental ug sa mga duol o sa mga kasilinganan sa Negros Oriental. Welcome sa programa Cornerstone Believers Radio Program, kung diin dili lang mabusog ang imong physical nga tiyan, pinaagi sa pagkaon sa pan sa matag adlaw, kundi mabusog ka sa pan nga nagagikan sa langit, mao ang pulong sa Dios. Karong adlaw magatubag kita og usa sa mga dagko nga mga pangutana sa kinabuhi. Pangutana, kung ang Dios maayo, nganong adunay kadautan? Sa English pa, if God is good, why there is evil? Nganong mang adunay dautan?
Maningkamot ako igsuon sa pagtubag, sa paghaom sa sulod sa 30 minutos. May tungod sa pagtubag nining pangutana. Kay daghan kay mga Kristohanon o daghan kay mga tao, dili mo tuog Dios tungod kay daghang mga pangutanang wala na nga tubag. Kini nga programa, espesyal pagkadisenyo o disenyo kini nga programa alang sa pagtubag sa mga dagko ninyong mga pangutana. Kung usbon ang pangutana, kung ang Dios maayo, nganong naay kadautan. Kini nga pangutana mga igsuon ko, dili kani makapahimong dautan sa Dios. Kay uban nga mga tao maguna-una o maga-conclude nga tungod kay naay kadautan o ang Dios nag-create ni Lucifer o nag-create og mga kalisod nining kalibutan nag-conclude sila nga dautan ng Dios kay ang Dios nag-create man ni Lucifer. Ang Dios nag-create sa mga pati nining kalibutan kay ang ilahang una o ilahang mindset nga ang Dios mo nagbuhat sa tanan. Apil na ang kalisod, apil na ang kahasol, apil na ang kasakitan. So nag-conclude sila, naguna-una sila ang Dios dautan. Atong tubagon kini nga pangutana igsoon ko siguro mao kini mo pangutana nimo sa tibok nimo kinabuhi ug hangtod karon wala pa ni siya natubag. So mahangyo ko kaninyo nga uslo ng inyong mga igdulungog sapagkat tinuod kini nga pangutana dili ni siya makapa daot o dili ni makapa-invalidate sa pagkamayo sa Ginoo kun dili mas mulutaw hinuon kini. Mas mulutaw ang iyang pagkamayo taliwala sa mga kadautan. Una sa tanan, dili ka makapangutana sa pagkamayo sa Ginoo kung ang tanan okay ra. Dili ka makapangutana kung ang Dios maayo ba sa imong kinabuhi, kung ang tanan nga aspeto sa imong kinabuhi okay ra. Unsaon nimo pagkabalo kung ang Dios moayog sakit, kung wala kay sakit? Unsaon nimo pagkabalo kung ang Dios mo tagbo sa imong panginahanglan, kung ang tanan nimong panginahanglan natagbo na daan, o kung dato na kadaan, haruhay na daan? Unsaon nimo pagkabalo kung ang Dios kalipay, hupay, muhatag og kalinaw, kung ang imong palibot okay na daan, igamo na daan nga okay na? Unsaon nimo pagkabalo kung ang Dios mo pasaylo kung wala kay sala? Ug dili nimo madiskubrihan, dili nimo masabtan, wala kay madiskubrihan kung dili ka mangutana. Kay kung walay pangutana, walay discovery, walay sa Bisaya pa na, walay pag-discovery o wala kay madiskubrihan, wala kay masayran kung dili ka mangutana. So in other words, kung okay ra tanan, kung nindot ang tanan, ang pagkamaayo sa Ginoo dili nimo makita. Kung ang tanan nimong mga nabati, nadungog, bisan asa ka punta, kung tanan okay ra, nindot ang kinabuhi, I am sure igsoon ko di jud ka manginahanglan og Dios. Now, tungod kay nangutana ka ni question ka mahitungod sa nganong naay kadautan, nganong naay evil, so naay kaayuhan. Kay ni question man ka, aduna kay pangutana mahitungod sa kadautan nining kalibutana, therefore aduna kay distinction o aduna kay kasayuran sa unsay maayo o sa dili. Nakabalo ka o aduna kay background, aduna kay knowledge sa unsay maayo o sa dautan. Naka-assume ka, tungod kay ini-question ka sa unsa o ngano na evil, so we assume o nag-assume ka nga na ay good.
kay nakabalo man ka nga dili ni maayo. So naay kay nakita nga mga maayong mga butang. Kung naka-assume ka o kung naa kay kasayuran nga adunay mga maayong mga butang, aduna kay moral code, aduna kay sets of morals o aduna kay morals, aduna kay mga maayo o aduna kay mga sets, mga rules sa sulod nimo mahitungod sa maayo ug sa mga dili maayo. Aduna kay balaod niini, aduna kay mga kategorya niini sa sulod nimo na kining mga butang nga maayo, kining mga butang nga dili. So tungod kay naa kay moral code sa sulod nimo, so naa kay moral giver. Kay kung walay moral giver, walay naghatag og morals ngadto sa tao unsay maayo ug unsay dili, ang tao dili makabuhat og iyahang kaugalingong moral law. Kung mag-trace ta gikan sa pinakaunang tawo, si Adan ug si Eva, kung sila mo'y tinubdan sa moral code, karong mga panahon na mga igsoon, mag-usob-usob ang ato ang kaugalingong mga moral codes. Mat dili, ang moral code nakadepende sa Dios o naggikan ni siya sa Dios. Nga kung mangutana ka nako, so kung ang Dios nagbuhat ka nato og ni Satanas, ngano mang gibuhat sa Dios ang kasalanan? Nga before ko mutubag niya na, tagaan ta mo upat ka posibleng kalibutan. Ang Dios pwedeng mugamag kalibutan nga wala, o pwedeng mugama ang Dios og wala. Ikaduha, pwedeng mugama ang Dios og kalibutan kun diin ang tawo walay kasayuran sa unsay maayo o unsay dautan. Buot pasabot, ang Dios pwede siyang magbuhat og kalibutan kundi na mga tao walay mga buot. Ikatulo, ang Dios pwedeng magbuhat siya og kalibutan kundi maayo tanan, nindot kayo ang tanan, og ang tanan nga mga tao walay laing pilion, magpili lamang og maayo. In other words, mga robot. Ikaupat, ang Dios magbuhat siya og kalibutan kundiin adunay maayo, adunay posibilidad sa maayo ug sa dautan pinaagi sa pagpili nga gihatag kanato. So sa ikaupat nga kalibutan, adunay pagpili ug adunay risgo niini, kay aduna may maayo ug adunay dautan nga consequence niini. Now sultihan ta mo mga kaigsuonan, sa ikaupat ka kalibutan lamang makamanifesto ang gugma. Ngano? Tungod kay sa unang kalibutan, kundiin ang Dios naggama og walay makamanifesto nga gugma kay wa may gibuhat. Ikaduha, kung dito sa kalibutan nga ang mga tawo walay mga buot, dili ka mao sa unsay mayog sa dautan, dili makamanifesto ang gugma dito. Sa ikatulo nga kalibutan, kundiin nindot ang tanan, unya ang mga tawo makapili lamang og maayo, dili gyapon makamanifesto ang gugma. Diri lamang sa ikaupat nga kalibutan makamanifesto ang gugma kundiin adunay kagawasan sa pagpili ang tao og magresulta kini og maayo o dautan nga mga resulta kung pilion ang unsay insakto. Now karon igsuon ko ang kalibutan nga naa nato nga atong gipuy-an karon, mao kini ang ikaupat nga kalibutan. Ang Dios kabalo pa ka giuhaw o gigutom sa imuhang gugma. Ang Dios ganahan siya nga higugmaon siya sa iyahang mga binuhat. Kabalo pa ka nga sa ikaupat nga kalibutan nga atong gi-mention kanina, naara niini nga klase nga kalibutana
makasulod, makamanifesto ug ma-express ang gugma kay ang gugma adunay kalambigitan sa pagpili. Sama pod sa obedience, sa pagtahod. Kumingon ka nga kining tawhana matinahuron tungod kay gipili niya nga mutahod. Kay kun ka kanang tawhana nahigugma gyud ang tawhana tungod kay gipili niyang higugmaon. So ang pagtahod ug ang paghigugma adunay kalambigitan sa pagpili. Dili ka pwedeng moingon sa motor nga matinahuron ang motor. Kung ang motor ikaw ra pwede kontrol. Dili ka pwedeng moingon sa imong motor nga mahigugmaon ang imong motor sa imuha. Kay wa may kinabuhi ang motor. Dili lang sa walay kinabuhi, walay pagpili. Nya karon ang gugma tungod kay ang gugma man mo'y basihanan o atuhang reference point kay ang ningon ang Biblia ang Dios gugma. So ang gugma mga kaigsuonan mao'y ato ang reference point o mao ang ato ang basihanan sa ato ang pamatasan, sa ato ang pagkinabuhi, ug ang free will o ang pagpili kinahanglan ni siya para sa gugma o dili ka pwedeng mahigugma nga walay pagpili. Gigugma nihigugma ka tungod kay kay pagpili. Pero ang risgo niini sa kagawasan sa pagpili adunay posibilidad nga kalamidad. Kung imuhang i-violate kini nga gugma, adunay mga consequence niini. Kung adunay violation sa love nga gihatag sa Dios, adunay mga consequence. So sa mga consequence nato makita mga igsuon nga adunay maayo nga mga resulta ug mga dili maayo nga mga resulta. Tanan nato mga lihok nining kalibutan na adunay mga resulta. Bisag asa ka mo tan-aw. Kung ikaw karon nagtimpla ka og kape, niinom kag kape, ang resulta malagsik ka, makamata ka. O kung dili ka mo timpla og kape, example ni mga igsuon. Kung dili ka mo timpla og kape, dukaon ka. So adunay resulta base sa imong pagpili. Gikan sa imong pagmatahang tungod sa pagkatulog nimo pagagabi. So dili nato malikayan igsuon ko nga matag adlaw aduna kagayoy choices ug adunay mga consequence niini. So ang basihanan sa ato ang kinaiya o basihanan sa atong batasan mao ang Dios. Kasi tungod kay sa atong gi-mention kanina, tungod kay siya mo'y lawgiver, siya mo'y naghatag og law, ningon ang Biblia nga gisulat ang balaod sa ato ang mga kasing-kasing nga sa sulod pa lang daan kabalo na tang tanan daan nga dili maayo mo patay bisan pag walay mo tudlo kanato. Karon kung mangutana ka nga kung si Satanas o si Lucifer gigama sa Dios, gigama ba sa Dios ang sala? Sa ato gi-mention kanina mga kaigsuonan, ang mga kaanghilan ning obey sa Dios. Gigama sila sa Dios para mo-obey sa Dios ug ang pag-obey, ang pagtuman niini adunay kalambigitan gihapon sa kagawasan sa pagpili. Apan gipili ni Lucifer nga dili mutahod sa Dios. Gipili niya nga mag-desire o magtinguha siya nga mas mulabaw pa siya sa Dios. So niresulta ni siya og dili maayo nga consequence. So pag-abot sa garden sa Eden, si Satanas tungod kay hinagbong na siya nga anghel, nangalahig sa mga tao kaniadto nga si Adan ug si Eva og iyahang gi-influensyahan. Iyahang gitagaan og influence parang ang tao makabuhat og sayop nga desisyon. So ang tao, to cut the long story short, nakabuhat og sayop nga desisyon. Tungod kay adunay sayop nga desisyon niini igsuon ko, adunay bati nga consequence. Ang tao nag-crave gyud na og gugmay igsuon ko.
Ayaw kog patuho nga ang tao wala nagtinguha og gugma. Bisan kinsa ka man, mabay ka man, malagi, magulang, mabata, madako, maniwang, madato man, mapobre, may trabaho man o wala, nagnegosyo man o wala. Basta mintras tao ka, nagkinahanglan ka og paghigugma. Kitang tanan nagtinguha tagayod nga naay mahigugma nato, dili lang isip nga kapikas sa kinabuhi. Dili kitang tanan nagtinguha gyud ta nga higugmaon ta sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Ang Dios naghatag kanato kagawasan sa pagpili. Gitagaan ta niyang tanan. Mintras tao ka gitagaan kaniyang pagpili. Ngano man, bisan pa og peligroso, bisan pa og risky ang paghatag sa pagpili sa mga kaanghilan, sa mga tao nining kalibutan. Apan iya gyapon girisgo tungod kay ang iyang laging tuyo ug tumong ganahan siya og relationship, ganahan siya og love. He wants to love and to be loved. Ganahan siyang muhigugma og higugmaon. Mauna mo'y reason niya nga gibuhat ta niya. Karon niining kalibutana, makita nato niining kalibutana tungod sa mga dili mayong choices nilang adanog ni iba. Makita nato mga igsuon kung maminaw ka sa balita, maminaw ka sa radyo, tanaw ka sa TV, tanaw ka sa internet, o bisan asa ka mulakaw niining kalibutana, makita gyud nimo ang lain-lain nga mga kadautan niining kalibutana. Dili tungod kay ang Dios may nagama niini, pero tungod kay gipili man sa tao. Gipili sa tao nga dunay mga kadautan niining kalibutana. Dili sad-an ang Dios nganong adunay kadautan niining kalibutana. Dili pwede nimo pasanginlan ang Dios. O dili nimo pwedeng ipasa sa Dios ang blame. Tungod kay kining mga butanga, consequences ni sila sa gipang buhat sa tao. Maunang niingon ang Juan 3:16, tungod kay gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ni si bisan kinsa nga motuo kaniya, dili malaglag, apan makabaton og kinabuhing walay dayon. Gipakita ni Ginoong Hesus niining kalibutana una sa iyang pag-anhi. Pakita niya unsa ang kinabuhing Dios nun. Gitudlo niya kanato ang unsay angay. Gitudlo niya kanato ang kinabuhi nga daw naa sa langit bisan pag naa niining kalibutana. Iyahang gibilin niining kalibutana ang iyahang pulong mao ang Biblia. Tungod kay mao kini ang ato ang basihanan. Dili tao ang ato ang basihanan sa ato ang pamatasan, kundi Biblia ang ato ang basihanan sa atong pamatasan. Kay kung atong suhiron silang Vice Ganda, silang Cardo, o kinsa pa nga artista o politiko nining kalibutan, inumdumi nga kining mga tawhana mga matay. So ang pamatasan o ang mindsets o ang atoang tugutan o atoang influence nining kalibutan na mag-usab-usab kung tao ang atoang basihanan, magkinahanglan ta og basihanan nga dili mamatay, mulungtad hangtod sa hangtod. Ug mao kini ang atoang Biblia, mao ang sumbanan sa ato ang pamatasan, sa ato ang kinaiya, sa ato ang kinabuhi nining kalibutan. Biblia mao'y sumbanan sa ato ang lifestyle. Ug si Ginoong Hesus dianhi sa kalibutan, gipakita niya nga bisan pagtaliwala sa mga kadautan niining kalibutan, iya gyapon gipili nga muanhi magkinabuhi uban kanato ug gipalingkawas ta sa ato ang mga kasalanan. Kay ngano, ang Dios sa tinuod lang kung nakahinumdum pa ka sa ato ang upat ka klaseng kalibutan nga pwedeng gamon sa Ginoo. Kanina katong mugama ang Dios og wala, mugama ang Dios og klaseng kalibutan nga walay maayog, walay dautan, walay buot ang mga tao.
Mugama ang Dios og kalibutan nga puro nindot, puro maayo, ug ang mga tawo makabuhat og maayo lamang, ug kining ikaupat nga atong kalibutan nga atong gipuy-an karon nga adunay kagawasan sa pagpili. Ang Dios na sa tinuod lang, sa pagkatinuod, nangandoy siya nga mupuyo ka niining ikatulong kalibutan. Kundiin ang palibot puro maayo, puro manindot, puro tsada, puro tawhay, haruhay kayong kinabuhi. Kaso lang, kung magpuyo ka niining kalibutan na, dili nimo ma-experience, dili nimo makita ang pagkamayo sa Ginoo. Dili nimo ma-feel kung unsa siya mo atiman, unsa siya mo pangga, unsa siya mo tudlo, unsa siya mo pasaylo. Kaya nga naman okay naman tanan. So ang gibuhat sa Dios, gipapuyo kauna niining unang kalibutan. Kining ikaupat ng kalimutan rather. Kundiin adunay mga maayo ug mga dili maayong mga consequences. Pero sa in the near future mga igsoon ko, sa umalabot, ningon ng Biblia, ang Dios nagbuhat og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kundiin matuman o manifesto kadtong ikatulong nga kalibutan. Kundiin didto adunay mga maayo, mga anindot nga mga butang, dili nakabation og kapoy, duka. Okay na kayo ang tanan. Plastar na kayo ang tanan. Pero niining kalibutanan, nabuhi ta niining kalibutana, parang ang atoang pamatasan mahimong sama kang Kristo. Anong gibutang man ta diri niining kalibutana? Tungod kay una sa tanan, ang pagigugma adunay pagpili. Dapat magpundo ta niining kalibutana nga adunay pagpili nga atong higugmaon ang Dios sa tibuok natong kinabuhi, sa tibuok natong hunahuna, sa tibuok natong kusog, sa tibuok natong tanan nga pagkakita. O nining kalibutana, gipili sa Dios kadtong mga nahigugma niya, kadtong mga nituon niya. Kaning mga klase nga mga tawhana, iyang ihawas niining kalibutana og ibalhin sa bag-ong kalibutan. Kundiin maghigugmaay ang mga tao sa usa't usa og maghigugmaay ang tao ug ang mahigugmaay ang duha ka klase nga species sa kalibutan, tao ug ang Dios. Pero at the same time, ang mga tao pod maka-experience sa pagkaanindot, pagkaharuhay, pagkatawhay sa kinabuhi. Mao na mo'y mission sa Ginoo sa mo ni ang plano sa Ginoo niining kalibutan. So mintras na kanining kalibutan na igsuon ko, kung ikaw nakadawat na ka ni Kristo, i-conform, i-transform ang imuhang image, ang imuhang pangutok, ang imuhang panghunahuna ngadto sa panghunahuna sa Dios, dili sa panghunahuna nining kalibutan. Mao nang niingon si Juan, ayaw higugmaan ning kalibutan nga naman kay ang kadautan nakaugat na nining kalibutan. Kung nangandoy ka nga kining kalibutan mabag-o pa, sultihan ta kay igsuon ko, dili na ni mabag-o ning kalibutan. Dili na ni mahimong malinaw ning kalibutan kay nakaugat naman ang kadautan. Mao nang kung imong tan-awon sa Biblia, gub-on sa Dios ning kalibutan. Gub-on niya kini. Iyang eradicate, erase ang evil nining kalibutan o magbuhat siya bagong kalibutan kundi dito anindot tanan. Wala na tayo igong panahon mga igsoon, dinhi lamang kita kutob. Apan kung ganahan ka nga mahimo kang parte sa plano sa Dios, o kung ganahan kang mo receive, ganahan kang mo dawa sa iyang gugma, naingon ng Roma 9:10, 10:9, naingon, nagaingon si Pablo, kay kung ikasugid mo sa imong baba, nga si Jesus, ingon nga Ginoo, ug motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios na banhaw gikan sa mga minatay, maluwas ikaw. Versikulo 10, ako masahol. Kay uban sa kasing-kasing ang tao mito ngadto sa pagkamatarong. Nahimo kang matarong ningon si Pablo mga igsoon tungod sa imuhang pagtuo. Pinagi sa imong kasing-kasing.
akong padayog basa. Ug uban sa baba may pagsugid nga ginabuhat ngadto sa kaluwasan. Diha ka maluwas kung gisugid mo sa imong baba. Isulti nimo sa imong baba nga si Jesus mao ang Dios. Siya mismo ang imong manluluwas. Kung dili ka kamao kung saon pagdawat, saon pag sumbat o sa pag ampo may tungod niini, pwede ako makagiya kanimo. Sawat lang niini nga pagampo. Ginoong Hesus, salamat sa imong pagpakita sa imong gugma nganhi ka namo. Salamat kay ikaw niya sa kalibutan nabuhi, namatay. Ito ako nabanhaw kagikan sa mga binatay. Ikaw ang akong hari. Ikaw akong magluluwas. Maghari ka sa akong kinabuhi. Gidawat ko ang spirito nimo nga maoy magtarong sa akong kinabuhi. Gigugma ko ikaw, Ginoong Hesus, tungod kay maayo ka man sa akong kinabuhi. Gihalad ko ang akong kinabuhi nga nakanim hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Amen. Kung imutunan po mga igsoon, congratulations. Kalawasan ni mo ha. Saan na ko nimo, ang kalawasan dili gayon mawala. Kung sa may sulti sa kalibutan, sa kinsa nga mga tao nining kalibutan, imong kalawasan dili mawala. Kung sa imo ang pamati mga igsoon nga aduna pa kay mga kalibog mahitungod nini nga topiko, o kung aduna ba kay lain nga mga pangutana nga wala pa natubag sukad kaniadto, pwede ka makakontak sa number nga 0965-216-1932. Ang usbon, pwede ka makakontak sa 0965-216-1932. Amo ang misyon isip nga membro o pastor sa Cornerstone Believers Church Worldwide Ministries. Ang mga misyon ni kalibutan ma-eradicate, mawagtang ang pagkignorante sa pulong sa Dios. Pwede mo makakontak o maka-message through Facebook. Bulungan lang sa Facebook, Cornerstone Believers Church Worldwide Ministries. So makausap pa, wala na tayo igong panahon ng igsoon. Dili lamang kita kutob. Ug mao kini ang Cornerstone Believers Radio Program. Ug ako si Pastor James nga nagsulti, maayo ang buntag tungod kay maayo man ang Ginoo. This song is written by Pastor Faulkner Mascardo